Zumba ni ha? Zumba. Instructor. Dali na mga unta. Video na yan. Zumba ni ha? Zumba. Instructor. Pagkatawa na lang si Chucho. Yan na lang. Pero ang sige sa'yo, kami ni Maricho, kami gamay. Ako na ko ang Yan sa kuwan. tao. Uy, may gamay-gamay, masab ka, Chucho. Oy, mauna ko ang mga trainer. Si among instructor. Oh. Mora ng instructor. Nga di mo rin. Mora na instructor nga diligin mo huyos. Dili, masin bagod iyan. Masa! So, magtuna kami sa saging. Malingki ang mga person. Hey, Kai. Uy, It's a very, hangat-hangators. Sugbamig, tilapia. Naapon panga. panga. And naapon ni bangus. So, Arat na. pili lang mo diri. Pili na lang. O, anong ginamos, Ching? Ani? Nahangat na ba sa mga bilbil? Uy! Sabunin na inichin. Uy, akain na mo sa Ah, di ba ako pwede mo pungko? Ayaw na papungko. Lagi kayo mga Kasi mga Di ba ako pwede mo Taparan, pungko? Ching, ako yan. Ako yung kabaran. Oh, lagyan mo lagyan. Tatadan? Abi ang kinilaw kabaran. Tatadan na sa kutsilyo. Oo. Na kayo makakuha. Ang mga bell-bells. Nami, So- so, ano, kinilaw. Malasugi lang kay malas. Open ka, Barbie, please. Mag-food trip may karon guys. Magmukbang ang mga person. Kay panagsa na makauli ang amo ang guwapa ug sexy nga. Amega. So, maghapon may karon magsigig kaon. Sana all.
Kawala ba yan? Yan, mga chip ko. Sila-sila ang kuwan. Because it's very hot, so lagyan natin ng ganito, guys. Ano yan? Cover up. Cover up. So, pasayan. Tadan! So, panga, tilapia o bango. Sorry. Amen. Happy birthday to us. To us. Pagkatawa, ininom niya yung kuhaan ko royal. Sige. Lugay. So, dali. Mangaon kita, guys. Kabira upat. Actually, tapos na kami mingaon, pero doon Ako na lang, wa. Nakaon pa ako. Sige. So, karon mangutana sa tapanan na atay lingaw. Kasi baka magkabisaya ba ako? Mugali, kalaat. Mali magkinuan na ako. Tagalog, Bisaya. Sige, o na. Mga sumo kita. Sige, magaampo. Ha. Una nga pangutana. Sino sino yung pinakamaldita nga classmate ta? Sino? Kada to upat. Ako na to raw pat. Ako, si Maritzo. Ikaw. Sino? Wa ba ba ya? Sino yung pinakamaldita? Wa ba? Wa to ni. Sa ato upat. Wa. Maritzo. Pero, di ba, answeran pa ba yan? Explain. Explain. Yan si. Pagka sinumbago niyang mga laki, mga boys sa una. Mali tayo, Benny. Ito, classroom niyo. Oo. Ano ba ako sa classroom? Ako, siya. Kaya si. Sige yan siya pamaba. Oo, magani. Yan. Orang maas. Mong maas. Tapos kung manglaag, pagkadaliin mo uli. Magpamaba na Yan may time dayon. limit niya isa. Oo. Uli na kita kayo si Monday masuko eh. Sabi na mo, uli dahil. Si Noy, yaon crush sa una, tapos pagkasay niya, crush sab niya. Crush sab Anday ka niya nimo. siya. O, crush. Tanong nga. Sino yaoy crush sa una nga? Crush, basta crush niya. Ang crush ko, crush sab niya. Ha? Dili kung ako iyan. Sino yay class Sino sa ba? una? Ikaw naman tayo. Tanong nga. Dili. Ko na Ano lang, sa na unang lang. mga kuan? I-revise. Balance na lang. Ikaw na, Chong. Sino ang pinakadato ka nato upat? Ikaw. Uy! Lato! Upal si Kaber. Yung mataon balon, si Kabar. Kaber. Una yung pinaka-paborito niyo nga moments during high school life. Mga on. Yan ang madiyaw mo. Ayan, sige. Ayan. Si Charlotte, Ako, go! ang di ko kalipatan, ito, giatangan kita hong mama ni Hani nga on. Kuanan kita hong kuan ba? Yung pa ini? Di bomba! Tinuod. Tinuod ba yan? Alam mo? Kalipas Ay, wag sila. ko hadto. Diba tinuod ka, di bumba gayon? Tapos, ikaw ka, Ber? Ang ipasumangin lang Ako. niya, na pa. Ipasumangin lang niya nga Taon mo, ni taon. Hani. Ako taon. Dili ko Hani nga usigan. Ah. Hani bang ito bang
Transferi balitaw. Awa na kami sa una yan. Kami Kita kasayang na. sound. Eh, Ayun, kita. ra. Wow. Napa. Kamu na, pag huna-huna. Ako. Sa isa lang. Mga on kita hong. Ginamos ngayon. Oh, Gregorio. yan. Number 1. Mo, over the back of to, pero si mama, tulubikado na kami. Ano kami gali? Tapos nung... Tapos si Toti, magbutang na hong kuha niya, karning on bag niya kayo sa bawal ka pa. Ako, bukas ang gadalon ko. Bugas. Tapos, kuan, yang pa, yang mga-praksisong kantasong graduation, mga hubog. Mga hooks. Question. Sino yung pinaka-paborito niyo nga maestro o maestra? Ma'am Ako si Ma'am Ramo. Solarte. Ako si Ma'am Ramo. Si Ma'am Ramo. Ikaw, Lot. Hindi. Pilipino tabaya siya. Sino yung crush niyo nga classmate na sa una? Wow. Wow, si Virgin yaon. Sino ba? Cover yaon. Yung may ka-virgin. Si Aris. A few moments later. Kapo yard. Sila. Sunod ka, Ber. 2024 Pag mulik siya, Uli ko pa yun. mayan ako kang Charlotte ka siksi. Ay, kay Kaber, akan ako. Pareha nga kabar. Iparibanta ka kung iparibanti ka tapos pakalanta kang Jollibee. Ano ba gusto mo? Chowking Jollibee. Wabay choking nga ni, so Jollibee. Sige, Jollibee. Muniwang ka pa sa May ka-take note ini. Kailan ba tiba mo ka, Ber? 70. 70? 85, sab. 70 po. Lord. Para next year, baby. Baby, para Tao na ka na Kaber, kada kuan, daong-laong. Ini ba, para muwa. Tapos di ba, wala ka mag-ride? Kanina sa abroad. yes. Mami. Parehas rin. Hindi kita kakatog. Pwede na ba may screenshot? Isa ka na yun, magbitbit saon. Ako. Sige, atong i-unbox. Ay, sige. Ang atong i-unbox, ang atong ang iyang pasalubong. Ha? Kanina. Pag Tagalog, sino ba? Tagalog lang. Kana mahinon kani. Okay, so atong Okay, buksan. guys. Okay, Buksan guys. natin yung pasalubong ng aming friend. It's a Ferrero collection. So, sudlanan pa lang daan buong gaseous na. So, buksan na natin at hatiin na namin tong tatlo. Divide. Dibay. Unang pwede pag-abri. Tala! Sige. Amo ko pahaon ka lang. Kawa na yan, sino pa yung cover? Di na ako masulapin. Ay, napa, kawa na yan. Ay, nakapagkawa. Sige, Sa yan. dili. Alam na. Iyon in ba? Ako ni ka Charlotte, kanina nang mahinon. Ayun na gani yan. Kang Charlotte. Akin. Imo. Ako. Kang Charlotte. Imo. Yung gan sobra akong natay. Natay lagi. Charlotte. Imo. Ako. Kang Charlotte. Imo na isang. Imo na isang. Ako. Kang Charlotte. Ako. Ikaw atong isa. Ka Charlotte, ang isa na nandiin mo yan. Natay lagi yung ako. Utang yan nung kuan. Anong ni Oli? Sorry ka, Bert. Kami na lang na. Ano ka talibot? Ano Che!